Gabi sa tanan ng igsoon ko. Ato na sa sumpayan ang kinabuhi ni Job. Na ata sa chapter 9 verse 1 to 35. Si Job mitubag, nakadungog na ako ni anang tanan kaniadto. Apan unsaon man pagdaog sa tao, batok sa Dios. Unsaon man sa tao magpakiglali sa kaniya, sa libo kong pangutana niya wala makatubag bisag kinsa. Maalamon ang gamhanan kaayo ang Dios. Kinsa may misukol kaniya og nagmadaogon. Sa walay pagpasidaan, tay-ugon niya ang kabukiran, ugon-ubon niya sa iyang kasuko. Ipalanog sa Dios o gitay-og ang yuta, giyug-yug niya ang mga haligi nga gisukaran sa kalibutan. Mahimong pugnan sa Dios ang adlaw aron dili mo subang, ug ang mga bituon aron dili mo dan-ag. Walay nagtabang sa Dios sa pagbuhat niya sa langit, sa pagyatak niya sa buko-buko sa Libesyan. Sa langit gibitay sa Dios ang mga bituon, ang Kabo ug ang Orion, ang Pleiades ug ang mga bituon sa habagatan. Dili ta masabot ang mga dagkong butang nga gibuhat niya, ug walay puwas ang iyang mga milagro. Miagi ang Dios apan wala ko siya makita. Sakmiton niya ang gusto niyang walay makapugong kaniya, walay makapangaha sa pagpangutana kaniya. Unsa bay gibimong gibuhat? Walay palong ang kasuko sa Dios. Laglagon niya ang iyang mga kaaway nga nagtabang sa dragon nga si Rahab. Busa unsaon kuman pagtubag kaniya. Bisag wala ako'y sala, maoray akong mahimo ang pagpakiluoy sa nagsumbong kanako, nga mauusab ang akong maghuhukom. Apan bisag pagsutiho niya ako, dili ako makatuo nga patalimhugan niya ako. Ikadadaan ako niyag bagyo ang pagtawas-tawas, watas-watas kanako, bisag wala siya kapasikaran sa pagpaantos kanako. Dili ako niya paginhawaon. Ihimo niya ang tanan aron pantuson ako. Gamiton ko ba ang kusog? Pugson ko ba ang Dios? Ikiha ko ba siya? Kinsa may mutaral kaniya ngadto? Dili ako sad-an ug matinud-anon ako kaniya. Apan ang akong kaugalingon nga mga pulong naglaglag kanako, ug ang tanan kong isulti daw nagtulisok kanako. Dili ako sad-an apan dili ko kana igsapayan. Gipul-an na ako sa kinabuhi. Ang tanan wala naibili kanako. Sad-an o dili laglagon kita sa Dios. Sa dihang moabot ang makalilisa nga kadaot. Kataw-an niya ang hinalaling kamatayon sa tawo nga walay sala. Ngadto sa mga daotan. Itugyan sa Dios ang kalibutan. Gihimo niya ang buta ang tanang maghuhukom. Kung dili ang Dios mao'y nagbuhat niini kinsa man diay. Tulin nga naglabay ang akong mga adlaw. Kay wala sila makakita og kalipay. Sama kini sa matulin nga sakayan, sama katulin sa usa ka agila nga misakdap sa akong kuneho. Kun pahiyom ako aron pagkalimot sa akong kasakit. Kung tarungon ko ang akong panagway ug magmaya ako, mabot kanako ang kahadlok tungod sa tanan kong pag-antos. Kay nasayod ako nga gipakasala gayud ako sa Dios. Sanglit giisip man sa Dios nga sad-an ako, nganong maghago pa man ako. Bisan pag manabon ako, itambog yapon ako sa Dios sa gaho nga manhugaw ug bisan gani ang akong bisti hugawan kanako. Kung ang Diyos tao pa lang, tubagon ko gayud siya. Ato kami sa hukmanan aron mahusay ang among ikabingkilan. Apan, walay makapatiwala kanamo, walay makahukom kanamo. Unungon unta niya ang iyang pagkastigo kanako. Ug kuhaon unta niya ang akong kahadlok kaniya. Unya musulti ako sa walay ko kahadlok. Kay dili ako ingon ni ana sa sulod nako. Mukini ang chapter 9 sa kinabuhi ni Job. Gato na pud sumpayan ugma ang chapter 10 sa kinabuhi ni Job. Napunta na masabtan ninyong tanan mga igsoon. Thank you Lord sa mga mensahe karong gabi una.
nga kini makahimo na mo kadasig sa maong mensahe kini sa kinabuhi ni Hob nga makahatag ka ng blessing ka na mo sa pagsabot. Daghan kayong salamat sa mga pulong nga nigawas karong gabi una. Amen. So mga igsuon, atong ipadayon ugma no ang chapter 10 sa kinabuhi ni Hob. Natunta nga inyo kining masabtan nindot ang kinabuhi ni Hob. Kasinugdanan gikan sa chapter 1 hangtod sa chapter 9. Ano? Nga iya na dyan mitubag na gyud siya iya mga pag-antos nga dili gid lalim. So may gabi sa tanan. God bless.